Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon nyubos nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Miyerkules og pizza 18 na buwan mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maisgutanan karong butaga mga higala, outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Uy, ato pa din ang ato din countdown. 12 kaadlaw na lang sa dili pa manaog sa Kapitolyo, sa dili pa ang June 30. Unya 12 kaadlaw na lang sad alang mahigala sa kinabuhi sa 19th Congress. O gaduna kini mga implications mahigala sa atong isgutanan labot sa impeachment. Straight to the point. Arita mahigala ang Governor Gwen. Kay bisan og 12 kaadlaw na lang porbida bantayanan gihapon. Mo nga nag-countdown gyud ta mga higala kay porbida. Karon na pod niya na pod mga higalay gihimo mahigalang mando si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa Provincial Treasurer nga magtakda og trust fund aron masiguro nga madayon ang iya mga flagship programs. Apil na nga gusto niya dili maundang mabudgetan daan ang suroy-suroy sa Sugbo. Bida po nis Gwen, oy. Good morning na mga Gov Gwen, bida. Ang Senate mga higala o ang House nag-adjournment sinidi na. Kano sa ato inday kintong adjournment sinidi sa Congress o sa House, June 11, no? Moto, ang kwan? June 13. Pero si Gwen mahigala to Kinahinay nagpanghipos diha Gov Gwen. Porbida kana pa mangyapong mga imong pag hilabot din na intawon. Ihatag na ngadto sa sunod nga gobernador. Wa na may trust ang mga tao nimo, ang imong mga amo. Wa naman gibalhin naman ang trust ngadto mga higala sa bag-ong napili nga gobernador. Straight to the point. So hinahinay na lang diha, no? Chill ka na lang unta din ha. Kay og nigabot karon wa pa ka manghipos. Nya nigabot sa pizza 30 unsa man na? Di para ba na madag usa ka hakutan sa kuan, lipat bahay ng imong mga butang. Karon ni Mando mahigala na napoy laing kamanduan ngadto sa Provincial Treasurer, Provincial Treasurer gimanduan nga magbutang og trust fund mahigala ining iyang mga proyekto kunuhay. Straight to the point. Pagtagad rubutaga sa panuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Lahi point. na mag-priority ang sunod nga gobernador. Og mabita hinungdan nga mo gibutuhan sa mga tao. Sa iyang lisod-lisuron gyud ang pamunuan mahigalang gobernador elect Pambali 4. Kay siya man mahigala mo
mangita pagpamaagi mahigala unsaon niya nga magapos ang mga kamot ni Bari 4. Straight to the point. Nga unsaon man na ang mga tao nakaangay man sa iya nga unahon gud ang health. Imo yung ipauna ng imong suroy-suroy. Apil na mahigala nga gusto niya nga mabutangan o budget daan mga kaigalaan na ay trust fund ang iya mga higalang pasigarbo sa Sugbo. Kana naman pasigarbo Sugbo mo na usa na kapildi ni mo dito sa Karkan. Kana lang sa atong hisgutan aron pasigarbo Sugbo, suri-suri Sugbo og uban pa. Katanig pagtagad lubot-taga mga kaigalaan sa uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pero ang priority ni Pam Bari 4 mao gyud ang health sa katawhan. Ang mga hospitals sa Sugbo nga dunay doktor, duna mga higalay tambal. Nya duna na mahigalay grupo karon sa mga medical practitioners, doctors for Pam nga andam og tagana mahigalang mutabang sa iyang administrasyon. Straight to the point. Mutabang gani ni mahigalang mga civilians, mutabang gani ni mahigalang mga tao, ikaw na maglisod-lisod hinoon ka din ha. Karong butaga tagantanig pagtagad sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ang kampo usab gihapon ni Governor-elect Pam Bari 4 formal nang niluso sa ila mahigalang tubag nga tos kumilik nga ibasura ang election protest nga giduso ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the Sa mga point. plano ining Gwen, wa para ba manghipos ni Ronday? Pakanaugon sa ombudsman natong 2013 di manaog, natong 2018 di manaog. Dito sa House. Unya karon 2025 di manaog. Karon ang katawhan na gyud nagpanaog nimo ha. Sa dihang gipakanaog siya sa ombudsman iyang gipasanginlan si Martires nga kini ni ang dunay kasuko niya si Martires kay nagtudlo kuno si Duterte. Anya karon, unsa man nimo ron, ang katawhan na may napapahawa nimo, imong pasanginlan ng mga tao na puno sa may pasangil nimo, naglisod sa pamasangil sa mga tao, mga higala, ang iyang gipasanginlan ng mga makina. Ang automated counting machine magipasangilan ni Gwen. Unsa man na sumupasangil ka na imong gi-question ang credibility sa kumilik sa paghandle adtong maong eleksyon. Unya ang heads kumilik kay Garcia ra ba apelyido? Si attorney George Garcia maoy labaws kumilik So Garcia versus Garcia ning kalakiha. Tablara nagniingon ka nga ikaw gyud Garcia, daot ni ha. Kay doon ako no yung mga buto niyan dito ko no nasaag sa buto ni Pam Bari 4. Sa unsa ni mahuna-hunaan ni Gwen mahilag kisa ang kapasinginlan. Onang ayaw mo kay paduol niya napita kay basig malingian mo na kamoy mo pasingin like apel na ng uban niyang mga pasmangil niya. Atani pagtagad lubutaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga higala ang naunsa bas Congressman Tibis nga gidama dayto sa ospital. Matud pa mga kaigalaan nga gidakay nasakitan sa tiyan og tinuod manggaling sakit sa tiyan da atong tagaan og gakuan kay gayunan nga matambalan. Need siya kuno matod pa og major surgery. Aw mo ba? Aw ba kanay mahigala gakuan kay kung panagtag madara og panyawan narman ta. Kay mura man mga kaigalaan nga og mura man gud og way sakit-sakit. Unya ni adto mahigala sa gawa sa nasod, no? Og unya ni kuan pa dito sa gawa sa nasod. Unya sa diha mahigalang dito ni kumbati pa siya mga kaigalaan dito sa mga legal nga mga aspito dito mahigala sa Timor. Timor Leste din no? Oh. Dito pa mga higala wa pa masakit ang tiyan. Karon nga ni ana gyud nadakpanag na priso na gyud, ni sakit naman. Muna nga lahi og reaction po ng asawa in town mahigalang Royal Digamo labot ani. Naganta ning pagtagad sab karubutaga sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the Atong padayon ng paghisgot sa mahigala kining impeachment. Unsa may mahitabo sa 20th Congress? Kay 12 ka adlaw naman lang, wa na. Wa na kinabuhi ang 19th Congress. Wala na. So sa 20th Congress, ang pangutana na doon na ba jurisdiction or wa ba? Ato ning padayon ng paghisgot mahigala kay lain man mga kagila ang mga nanggawas nga mga opinion, pero ang akong agianan di ako tunga ni Agi na ining kini nga particular nga punto nata sa tunga ni Agi, nga pikas ug pikas mahigala dunay mga lig-on nga mga argumento, dunay mga legal basis. Akong dugangan og discuss karon kay aron nga masayod ang katawhan, pero ready lang pud mo o manage your expectation. Katong gusto nga doon na impeachment yun na murag gakutob-kutob ninyo dughan kay ganahan na gid mo ma-impeach si Sara, i-manage lang gamay po yung expectation kay basin niya nag-voting og di makakuha og 13 votes. Katong pong mga gusto, di po gusto nga ma-impeach si Sara, doon na po may basis sa legal. Pero i-manage po ninyo expectation kay basin niya makakuha dahil 13 votes. Depende man sa presyo sa Malacañang. straight to the O point. niya, sa pikas bahin mga kaigalaan, ang init nga mga isgutanan karon kining sa Israel o Iran, di apa mga higalay impeachment, di apa mga higalay muilog sa iksina ni diya sa pida ni Slalay. Imbis kay ito na padong sa Manila ning ato mga issues, mangilog sa iksina iya. Ni anay mga higalang ni anay mga higalang iyang memorandum atong basahon to niya tataod. Sa pikas bahin kinini ang hisgutanan mahigala labot ining impeachment. Nya do na pay interim release ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Dunay mga miingon nga ang 20th Congress kaya wa naman lagi gyud ning 19th Congress, di naman madagyod. DMD naman gyud ni. So wa na. Hindi abot sa 20th Congress, wa na jurisdiction. Kana kung ang imong basihan kadto mga dapig mga higala nga di na gyud madayon ng impeachment. Kay duha man lagi ni ka side mahigala ang Cohen. Do naman mahigalay gusto impeachment nga i-impeach gyud si Sara, makonbikto gyud. Doon na po'y uban nga wa na trial, okay na lang ng way trial. Lain-lain ang katarungan. Ang uban gusto na trial kay aron gyud nga makonbikto si Sara, matangtang pagka-president, vice-presidente o di na makadagan sa 2028. Ang uban sad mahigala mingon wa na lay trial kay napay daghang problema ang ati manunon. Nga labi na karon gira ning Israel og Iran, daghan na pong problema sa sakas presyo sa gasolina. Niya pay mga OFWs mga uli na pod mo nay tutukan og daghan pang problema na to. O niya ang uban sa mingon gamiton na mahigalang impeachment nga magba-grandstanding ng uban din sa lain-lain o mga rasones, no? Pero manang moingon ko nga inigabot sa 20th Congress kay karon pit sa 30 human naman ang 19th Congress. Inigabot sa 20th Congress do na magimo open didto sa kinini ang Senado. Di man nakapugnan gyud nga do na gimo motion baka ni dito kay na guna si Risa Hontiveros. Unya na si Win Gatchalian. Pero medyo wa na si Coco Pimentel, wa na si Grace po og si Binay. Katong nibutan mahigala nga dili iriman ang impeachment. So ang mapulihan si Coco ni Kiko. Kung panalitag madayon gyud ang impeachment, ka-argue ba ka si Kiko, abogado man sa siya og pareha mahigala sa kapassionate ni Pimentel. Pareha ni Coco, mao sana kay kana ra bang 20th Congress na napod sa Marcolita dire sa pikas nga habig, medyo maaligre gyud noon, no? Kitang kata gyud mo nagingon lit acid scattered. Pero mo lagi nga kana mahigala mga abogado god, bisa pag moingon Sara nga bloodbath iyang gusto, kada mga abogado mulhimo po na sa ilang buluhaton kay daghan ra bay nagtan-aw, labi na tibok Pilipinas ang nagtan-aw. Unya og ikaw abogado kang Sara ron, dili ka mo object anang angay objekan, daghan po makasaway nimo. No mo na nga bisikid sang abogado haron ug dunay opportunity nga mo object gyud ka. Na sa pikas bahin do na po mga sa ko nagingon duha man lagi ka side, katong gusto na gyud nga mapadayon ng impeachment, mingon sila nga
ang atong konstitusyon, usa sila mga argumento ha, gawas atong argumento sa usa pud katao nga akong isgutan pod. Kay Article 11 man, accountability man ang basis, dili man Article 6 sa atong 1987 Constitution mo nang mapadayon gyud kuno. Matod pa niya kana kung dapig ka nga ipadayon yung impeachment. Pero di po kadapig doon na po itubag ana nga di man kay ingon magyud ang kana ng rules nga ang tanan gyud nga business wa na gyud. Tubag-tubag gyud na. So man akong ingon nga ari lang tas to nga amo agi akong ingon nga og madayon dunay basis nga legal. Og di madayon doon na po'y basis ang atong paminawon gyud ang 28th Congress, ang Senate unsay ila unyang decision and voting. Straight to the point. Pero manang moingon ko parehas la dunay katarungan unya kamo din lang naminaw pikas-pikas nga side i-manage gamay inyong gibati kay basin og ma-frustrated niya mo. Kay uroy o gusto na gyud kag mag-impeachment idayon gyud na kay ang dunay accountability na ba. Nyag moingon may galang Senate nga di gyud kay wa man kakuhag 13 votes. 13 votes sa may gikinahanglan simple majority naman. Ha? O di makuha. Di wa masakitan ka. So nya katong umuuban nga wa na gyud patay ng impeachment, patay na. Unya og mo ingon ning depende sa precious man kanya. O mo ingon makakuhag 13 nga mapadayon. Di so mo na nga ang inyong kaugalingon din ha, amami inyong dughan aron dili kay mo magbagulbol ha. Medyo dili kay sakit ha. Kay lisod ba ka na magdahom na bitaw ka sa usa ka butang unya mapahoy niya ba ha. So karon usa sa ilang argumento katuto ang Article 11 unya Article 6 sa Constitution dunay kalainan. Usa pod silang giingon nga kining atong Constitution manggod pattern kini sa Amerika. Unya dito sa Amerika during the impeachment matod pa inday kay ni Bill Clinton. Numdum kaday? Kato si Bill Clinton tungod man to ni Monica Lewinsky no? Oh. So subjected siya mahigalan paubos sa impeachment trial. Ya matod pa mahigala ining mga gusto nga ma-impeach sa Sara nga ang atong konstitusyon gi-pattern man sa Amerika. Unya kini ni ang didto sa Amerika kato si Bill Clinton ni crossover man sa sunod nga Congress. Ha? Nilatas man sa pikas Congress. Entonces, kining mahitabo ro ni Sara mulatas kini sa sunod nga Kongreso. Straight to the point. Kana mo'y punto mahigala sa katotoang gusto na gyud niya maduso na gyud ang impeachment. Kay ba man taon sa imong katarungan adtong kanang gusto na gyud ka nga padayon gyud na kinalan nga do na gyud do na gyud katungod ang do na gyud jurisdiction ang 28th Congress. Na usas basis ana nga katong kang Bill Clinton ni kon man nilatas man sa pikas. No? Unya, kanang atong konstitusyon, nanundog naman sa Amerika. In fact, mga higala, under man ta sa Amerika gani. Gani, doon na may Commonwealth government gani. Nag-intern man ta sa Amerika gani indakin. No? So, muna nga, entonces, doon na gyoy, malatas yun eh. Samas kang Bill Clinton, malatas ning ato. Ang kato na mga gusto. Ang kato pag di gusto, maingaw man po nga, dili malatas, oy, kay lahi man to Amerika, lahi man tas Pilipinas. Onya nanundog tas konstitusyon pero nangupya ba tag mga balaod sa Amerika inigkopya po na tuwa po no kompleto kopya. Ngano man example landaan kana landaan mahigalang vice president sa Amerika doon naman gyud trabaho ilang vice president nga klaro day. Ang vice president sa Amerika base sa konstitusyon mao man mahigalay Senate president. Di man sa entirely nga spare tire ang ilang vice presidente. Ang ato dili indekin murag spare tire. Ang kalainan na gyud pwedeng matudlo ang vice president as cabinet member nga di na kinahanglan nga dunay kinini ang confirmation sa commission on appointment. Mauray kalainan. So kung di sa tagaan og cabinet position spare tire gyud siya munay usa ka kalainan. Ikaduha, ang Amerika magudwing kag continuing ang ilang Senate dito, tinuod yun nga continuing. Kay mo lagi na nga, kanina ang og nag-sitmate pata sa Amerika, nanundog ta silang answer, wa po na to kumplituhag sundok.
Muna nga moingon po itong mga di gusto nga magpadayon impeachment nga dili oy layo ra kaayo, no? Amerika man to, Pilipinas man ta. Ikaduha wa man maayo pagkakopya gi pattern nato atong balaod atong constitution pero wa pud maayo pagka-pattern kay wa pud makopya tanan. Ang Vice President pa lang daan takog kalainan. Ikaduha, ang Senate manggod nila dito tinuod yun nga continuing Senate. Ang ato dire moingon na tag continuing pero di gyud sa butang nga continuing mga higala kay ang atong argumento nga continuing kay total ang 12 raman maoy i-subject sa election mga higala in midterm. Ang 12 padayon man dunay mga senador. Pero ang naka-intunsis gamay sa kalainan sa Amerika kay inigresis man gud nato kanang 12 ka mga senador di na magina makurom. Wa na magikurom kay unsa man ang kurom. Ang gidaghanon mahigala sa membro sa Senado 1/2 + 1. Sa to pa ang quorum 13. Nanog ang kanang 12 naman maoy naa active. Inigresis may gala kanang another 12 wa man nawa na quorum. Medyo dakog kalainan kay ang Amerika mga higala nga Senate nila dito sa Amerika god ang ilang Senado doon na sila 100 ka mga senators. Ngano man kay kada state nila dito doon na 2 ka senador nga mag-represent kada state. Nya doon na may 50 ka states ang Amerika. So doon na 100 ka mga senators. Eleksyon na day dili para sa Pilipinas bang katunga eleksyonon? Ang ato katunga eleksyonon, ang katunga bilin. Ang ila di man 1/3 lang. 1/3 lang sa ilang member sa Senate ang doon na eleksyon. Nya sunod na pod niya 2 years, another 1/3 ang doon na eleksyon. Sa tuba majority sa ilang mga higalang member sa Senate naa gyud. Di gyud po way putol. Kay kuro man, pila man day ng 1/3 mahigala sa 100. Naman na sa mga 33 point something percent. Nya kanang tao may something percent ng tao. So naa sa mga 33. O ibutang ta 33 kabuok ang eleksyonon o 34 ibutang ta. So majority inigtapok nila sa mga senador na agyoy quorum pirmi. So mo na klaro nga continuing. Muna nga mingon ni kalatas man tong impeachment ni Bill Clinton sa pikas. Dako magkalainan kay continuing itong ila kining ato kay So muna kung gingon laylain lagi argumento, laylain may gala argumento muna nga ari po ka may gala tong usa ka retired na po nga justice ingon nga mapadayo na kay kana manggong impeachment Article 11 na accountability. Ang Senate ang ilang duty nga impeachment court kailang gitan-aw ni duty sila under Article 11 dili Article 6 kanang Article 6 legislation kana. So sa ato pa inikahuman ana mga higalang 19th Congress mapadayon na kay accountability man Article 11 man doon na po'y punto tong maong nagsulti ana dili ko lang i-mention doon na po'y punto. Pero inigtubag po spikas mingon mo pong pikas dili oy kay ang giingon gyud sa rule sa Senate ingon man gyud nga all transactions all pending tanawar gud names para maklaro tong wordings names tabi ba ato konsa names asa man to names palihog ko no butang sa atong screen ba para maklaro tani kay naman dyan diha mga kagilaan sige nana diha kana sige kana para maklaro ta lang gyud na naa diha ha okay unsa may giingon ana section rule 44 section 123 ang second paragraph okay all pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of one Congress but may be taken by the succeeding Congress as if presented for the first time. So na ang giingon all pending matters and proceedings wa man maingon nga except when the Senate is functioning as an impeachment court wa man. Manay akong giingon naalagi argumento pikas og pikas gyud kay ikaw ari kas pikas nga gusto kang ma-impeach mapadayon naging impeachment sa 20th Congress maingon maka mapadayon oy accountability guna
naguna sa Article 11, ang ila ka na sa Senate, ang ilang legislative nga function mo idili na mapadayon. Ang ilang function as impeachment court, Article 11 man, mapadayon. Nya, mayroon po ang mutubag mo pong pikas, mayroon po, dili ay. Na, klaro, Article 123, ibalik ko names, balag di makita kung naong names, ibalik, bebe. All pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of one Congress. But may be taken by the succeeding Congress as if presented for the first time. Bago na pod. So, terminate na. All pending matters and proceedings. Wa maningon except ang proceedings kung ang Senate will function as an impeachment court. Wa man. So, wa na. Di na wa na jurisdiction. Pagkakataon ang gibitan ng hitabo mga sukintig paminaw makaingon gyud kag mana kong ingon lagi ligon og mga kuan ligon mga higala og mga argumento ang pikas og pikas nga habig ligon og argumento ang pikas og pikas nga habig anaon ko lang adaan pagsulti para nga dili kayo sakit ba. So may tabo ana ato lainon ang katawhan nga pariha man day doon na basis gyud sa balaod og padayon ba ang 20th Congress na basis og dili mapadayon na basis. So sige na lang ato lang huwaton unsay voting unya dahil human inig-voting ana unsay result huwaton na lang unya manage your expectation para dili kay sakit ba. So muna, no? Kay naibisis. So whatever ruling the 20th Senate comes up with, we will just accept it, mga higala. So atong advice ngadto sa both sides to just manage sa inyong expectation din kay aron nga way problema. Di mo sakit imong dughan. Kay either way, they can assail that ruling before the Supreme Court if they want to. So, umingon ang 20th Senate, 13 votes, di na tabang impeachment, daghang problema itong atimanon, wa na. Why jurisdiction me? So, we respect. Respetaran na ito na. Na kung gusto ninyong i-assail sa Supreme Court, di ato mo Supreme Court. Pwede man. Nagmingon pong Senate, may gala nga, naagi jurisdiction, padayon yun tas kaso. So, padayon. No? So, muna nga kamo nihang naminaw, mapabor man mo badi mo na ibutas yung nahuna nga og legal may basihanan dunay basihanan ta pariha pikas o pikas ang atong tan-aw no tagan na nato ining voting ani og unsa gyud kay boto nga himuon kay tan-aw ko mahigala number 1 kinilandaan sa Lito Lapid og duna mahigalay precious Malacañang nga di mabalibaran gyud papugos pinigbutar mahigala nga okay padayon yung impeachment pero pasagdan nimo na sa Lito Lapid nga siyara og ikaw may Lito Lapid kay tinuray lang prangka ba di ba unsa ta ba di ba I hope nga kuan ba kana na ang don't get me wrong di man ko kakasakay sa mga hisgutanan bisag ako na lang og hisgutan ng legal kasakay man tadi okay pero maghisgot og kanang lain pod nga hisgutanan nga kuan debit ay kausag imbitar kog og kanang legal lang kumbatir kayo kampanti kita misturya ba pero di nagmeeting day nga mga PhD to akong gika-meeting sa lahi to nga topic nga kuan pod pidawa jud ko kasakay sa ilang gisgutan. Mga PhD ba, no? Mga technical tong ilang kuan sa ila pod nga field pod. Lahi po to ilang field mahigala may tungod to sa mga kuan god. So lahi pod so mahilom kay gyud ang dapita. Na mao pod ni og adto ka sa Senate og ikaw may Lito Lapid. Una-una man ka. Mag grandstanding ng uban din grandstanding sila. So, na Lito, musikat mo niya, madaot ko. Manong di man sa madaot kami yun. Tanawa Lito, wagid ay. Naaga, dilingkod lang ay, wagi. Gitrabaho. Ma-emphasize na mo na nga, og dili lang presuron sa Malacañang. Kana mga dili lawyers din na sa Senado. O katong uban nga, kibawa maka, gigamit naman sa ding atong impeachment court. Di man ko ni duwa-duwa ng impeachment. Nya, kana sila, kibawa naman gina ba? Parang ka lang pagka-istorya.
kasabot na silang gigamit na mahigalang impeachment sa tuyo mahigala sa lain nga agenda. Mo ni prangkang pagkaistorya. Ang agenda gyud nga tanggalon si Sara o butangan mahigalang perpetual disqualification aron di makadagan sa 2028. Nganong di naman lang mupatas og lakwan. Mga maayong laki magkaasila di ato mabuton ang mga tao, no? 2028 mo abot ang 2028 pangita lang mo pamaagi nga manindot niyang performance magpapili pagka-presidente okay kontra sa magsigi kag panaot aron kuan samot mahinuon ang mga tao mahigala nakasabot na ng mga tao di na nimo pwedeng puyok-puyokon kay nahibaw sa unsay kamatuoran oy. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Baño sa Straight to the Point. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan. Bida, daghana na tog isyo nga akong gisgutan ron. Wa pa gani ko makabuylo og hisgot ining gira sa Israel o kining Iran. Ha? Ni adtong Friday the 13th magapunto nagsugod ay. No? Pero daan na sa dunay conflict. Wa pa ko ka buylog hisgot ana. O nya ato nanto ni hisgutan song sa Air India. Ha? Niya pa mga higala impeachment o diya pa'y interim release ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Moadto ta sa lain mo shift nga tos Manila ang atong itutoks nasyonal mangilog mangyag eksena ni si kanhi outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Bueno, atong balikan siya, ha? Kaya kita lang ni katawa mga sukin tigpaminaw. Kay unsa ba iya mga higalang na unsa bang nag-issue mag-memorandum? Oy, ti amo na 12 ka adlaw na lang mga kaigalaan mahuman na iyang termino. Pida lagi day kin karon pa ko kakuan og inaning klase sa official nga. Unsa ba kay plano ining guin ha? Dosi kaadlaw na lang ni akong countdown mag June 30 na. Ha? Kay unsa man tang pitsaha ron? 18 na gud taron. Dosi kaadlaw na lang di pa mag June 30. Manaog na kas Kapitolyo ha, ay nagdaghan og pasumangil. Lisod man kayo ng kalakiha o kuan. Kay kadto na bang sa una gisuspenso ka sa ombudsman wa gyud ka manaog. Hangtod nangita kag TRO wa ka kakuha. Karon nakakuha kag TRO karon pero ang ombudsman ni question ana maong TRO og ngani gi-indirect contempt ka sa ombudsman. Kanang June 30 manaog na gyud ka kay konstitusyon naman nag-ingon ana. Ang ato naman balaod may nagsulti nga mahuman na gyud imong termino sa udtong tutok sa Hunyo 30. Gamay na lang ning mga oras nga nahabilin ang uban ani kuan naman sila kanabang sa pildi man so pero kaning iya mahigala bida daghana pag ipangbuhat nimo eh. Pagkakilas gyud ning tawhana, pagkakilas gyud ning babayhana. Diya nag-issue memorandum. Nining memorandum nga iyang gi-issue. Akong basahon ha. Pubida. Gusto gyud siya mga higala nga ang iya mahigala mga programa mapadayon gayod. Butangan og budget, butangan og trust fund. Unsa man taon ning wa pagi sa kadawat hantod ron no? Wa pa magi sa musulti, wa pagi mo konsid hantod karon. Og unya nagtuo siguro sa ining mata nas buntag nga gobernador pa siya, wala siya magtuo siguro June 30 na lang sa kutob. Yagi tala ni katawa ha, di ang iyang memorandum. Akong basahon sa Gobernador Gwendolyn Garcia. Lagi ni nga gisuspenso sa ombudsman, nakakuha ni TRO, ato lang respetaran ka nakakuha pa ni TRO. Pero daghan man sa gipang buhat guday. Bisag ako unta maingon naman lang tako nga sige na lang ihatag na lang niya na mga adlaw. Nga ka na ang kutob June 30 kay ay nalang buhan makapamutos po siya ha? Pero unsa bang hitabuan nga daghan gyud sa himuon katong 1.2 billion hapit mapalusot may gani ka nabantayan sa katawhan ana karon niya na po ilain sa may pizza ani June 16 magani pizza nitong itong Lunes magiday gyud ni naghimo di ay
Wala ko mesguti dayon kagahapon kay daghang katag mga issues. Unsa giingon diri? Office of the Governor. Ipakita ko no dong. Kana. Leo? Republic of the Philippines, Province of Cebu, Office of the Governor. Memorandum number 36-2025. Attention, Attorney Roy G. Salubre, Provincial Treasurer, Province of Cebu. So, gi-isyuhag memorandum mahigala si Roy Salubre. Subject, creation and establishment of trust funds for various programs of the Province of Cebu. Straight to the point. Ano man nimo nahimo adaan ang trust fund nimo sa una. Karon na hinoon nga niya nakang padong nakang mo goodbye. Mono mo ni iya mahigalabag iyang ipugos niya hinani aron si Pamila mahigalang may mupuli malimited ang iyang lihok. Ayaw na din ha kay human naman ka. Ang mga tao nipili naman og bag-ong manager. Ang imong amo ni pili nagbag-ong manager na nawagtang na ang trust and confidence nimo. To nagibalhin na nga itong pambali 4. So hatagi gigayon in tao na oy naon sa magpagkagrabiha. Sabotahin ng iyang style. Nga aron mga higala nga, pero ako basahon sa una pa kong komentaryo dugang kay bida mahinayak nga tanig komentaryo dayon kay. Nga ako basahon ni unya ato mga higalang suwayan og binisaya og makaya na tong Bisayon kini. Nay uban legal terminologies din na to makayag Bisayon, ha? Namo ni ha. Akong basahon ni kining kuana nya atong suwayag Bisaya. Straight to the point. Na atong balikan. Kini mga higalang memorandum nga gi-issue ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Ang iyang mga programa hala mao giing ipatuyang. Lahi mag-priority si Pambari 4. Ang iyang priority unsa mga higalay gusto sa mga tao. Mabitan na ingon sa nga magpatawag lang sa People's Governor. Straight to the point. Unsay gusto sa mga tao. Mo nang gibutang siya diha. Ang unahon og address kining problema sa ato mga hospitals. Natay provincial hospitals Karkar, natay provincial hospital dito sa asa man ning usa ka provincial hospital tos Danao, Tuapas Bugo. Nya dito tay mga district hospitals. Mo ni unahon. Dili kay unahon ng suroy-suroy. Pero kiniyang memorandum giuna gyud mga higalang suroy-suroy. Unahon pag-address kini mga hospitals, Karkar, Balamban, Bugo, Danao og mga district hospitals nga under sa Cebu province. Mo nay basic services nga imong ibalik sa mga tao. Unsang kalakiha mga kagalaan nga iya yung gusto iya yung ipakuan yung surusuroy na wala akong tiwason sa basa ha. Ingon dire. Subject creation and establishment of trust funds for various programs of the province of Cebu. Ingon siya. In our continuing efforts to alleviate the lives of our constituents, sabi ni Saya pa sa ato kunong pagpadayon sa ato mga kinini ang paningkamot nga mahupay ang kinabuhi sa atong mga konstituente. Mahupay sa kagaral. Kana suroy-suroy kinsa may mahupay anang ikaw ra may mahupay anak kay ganahan ka may ganang sige suroy-suroy. Kaya ako lang nang gagi katawa-katawa ha. Pero kanang suroy-suroy tinuoray lang daghan po nagbagulbon ana dito sa kalungsuran day. Ida ning kalaking Gobernador Gwendolyn Garcia maapil may kahago dire. Kaya kita lang nagkatawa mga higala. Sa ato kunong paningkamot nga mahupay ang kinabuhi sa itong mga konstituente in relation to section 309 paragraph B of Republic Act number 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991. May kalambigitan kuno ni ining maong section 309 paragraph B sa Akta Republika 7160 nga sa laing pagkaila mahigala nga Local Government Code of 1991,
and pursuant to existing appropriations, ordinances, and commission on audit. O pinasubay usab kuno sa kinini ang mga existing sabay Bisaya sa existing day kining kasamtangan nga exist no nga mga appropriations, ordinances o mga sa commission on audit kun kuha nga regulasyon. You are hereby directed to create and establish trust funds to ensure the continuation, preservation, and maintenance of the following to it. Inaana pa siya. Ikaw gidirektahan, ikaw gimanduan nga maghimo o mag-establisar og trust funds aron pagsiguro sa pagpadayon, pagpreserbar o maintinar nining mosunod. Mahimuon sa trust fund aron nga ma-maintinar ning mosunod. Unsa man number 1 Suroy-suroy sugbo. Kaya mo na, sa tanan nimong program, ang suroy-suroy sugbo mo ay number 1 gyud nimo. Gikalimtan nimo ang basic services sa mga tao. Ginumber 1 tanan nimo diya nga alang sa health, alang sa mga hospitals. Tanawar ko ni iyang kalaki day, ang number 1, Number 1, suroy-suroy sa sugbo. Ordinance number 2024-01 and 2024-14. Tanawa? Number 1 dun yan ang suroy-suroy sugbo. Mo ni napildihan ni mo diha. Kaya sige ka lang ka suroy-suroy yung naglisod ang mga tao. Parehal ko na sa pamilya, Gwen. Governor Gwen. Sus na unsa ka man in taon, oy. May na lang unta ako. Uyon ko sa imong igsuon nga si Winston nga. Sana rin nagpasalamat sa imong mga konstituente. Ni-congratulate ni Pam Baricuatro og nisulti siya nga. Sus, unya nagpahinumdom pa siya, nahinumdom sa siyang amahan. Nga sa publing sa iyang katarong mga higala nga pagpangalagad. Nakasuway pildis ni publing ngadto ni Kaminiro wa gid daghang istorya. Pero ikaw hangtod ron, pag ka mamutos. Tanawan ko na imong priority, Mo na napildihan ni mo. Kay sama ba sa usa ka pamilya ba, o ikaw inahan ka, sige ka lang suri-suroy to suri-suroy, di ay imong mga anak niliway kaon, unsa may tawag ni mo na. Di ay anak ni mo din nahilantan, unya human, way tambal. Unsa ka may taon? Mutabang man gani ning mga civilians, mutabang man gani willing gani nitabang ako doon ako gika-istorya ang mga doctors. Di lang magpaminsyon. Willing sila inagsugod na ni Pam Baricuatro day. Ready sila nga mutabang ni Pam Baricuatro. Unya gani karon day chat mga higala si kinani ang Julie Flores nato nga tuwa gani si Pam dayron sa kauluhan kay dunay gidawat nga mga dialysis kuan mga ekipo no wa pa ganun kalingkod nga kanang June 30 pero nanay willing nga naman maumang ni atong i-address og tinuod kang doon na kay kasing-kasing sa mga kabos Gwen wa ni mo number 1 tanan nimo dang health susuloy man imong number 1 diha kaya ako lang nangyagi katawa ha kay di una gid mo kiat-kiat nimo diha. Agi ko lang ni katawa. Og ikaw may inahan sa probinsya, unahon nimo unsay basic services para sa imong mga anak. O tanaw ha, pareha sa usa ka pamilya ba, usa ka panimay. Di ay bata diri gihilantan way tambal nya ikaw nagsigi kag tungits ha. Yagi ko lang nagkatawa ha. Sige kag surusuroy. O man iyang hilig mo, duda ko ng Gwen pagkabata inalagyan niya. Dahil mo, pilte ka di ka puyo bahay siguro ni. Kanya imong ipasunod ng pamilya nga lahi man sa priority. Ang health ng iyang priority. Na magdepende mo na pareho nag-business indikin nga kana mga businessman bitaw tudloan ka og magpangay kag advice nga unsa may maayong business, unsa may hilig nimo. Naon ka day? Ganahan kog kuan. Mingon niya ganahan kog coffee shop nya hilig kag
coffee shop, hilig kag pangapi, hilig kag kuan. So di makay kuan o dili kay mayo nang kuan na. Ug usay hilig mo haom-haom na nimo. Og mingon ka nga o business kog mga kuan, mga sakyanan. Unya hilig ka ning mga makina, hilig ka ning mga sakyanan. Kay og dili gani ka hilig di na mo imong kuan. Tudluan sa kanila kana mga businessman nga tudluan kag tinarong ba daghang mga businessman mga tarong nga motudlo sa nimo ba. Ayo lang ng klasiha. Ari lang kaskuan kay kana ay lipat-lipaton sa kasong mekaniko anagwa kay na mauham sa gamayng makina. Yagi ko lang ni kato-katawa ha. Ipahaom-haom ba sa imong hilig? Amot mo uyon siguro na ko si paring kuan, Julie Flores ana. Good morning nimo da pre. Okay, negosante mo to. Kana bang i-coach ba pug kaday? Nga kuan kana na ang mo ni imong hilig. Unya mahilig ka ng kuti nga business po kay mga sari-sari store, di gani ka mahilig kuti-kuti gani, ayon na lang ana nga klase sa business. Ang uban pod nga mga busy kayo, ug doon na sila mahigalay kwarta panalitan punda sa mga apartment. Mga boarding house na madadara ng business na kay di ba kayo kuti. Pero dugay ang imong ROI, yan ang klasiha. Pero gusto kag paspas ROI katong kuan pero mo lagi hago sa kayo, no? Pero kuan gyud ka kanang mga kuan kini ni ang matawag nato mga higalag. Imong ikon sa imong hilig-hilig yun. Kini siguin duda ko na hilig yun nagsusuroy. Pwede ka suroyan yun ni kayo. Ako lang nagagi katawa ha. Na, oo. So, duda ko kini mo gini gusto gyud suro-suro gyud permi. Nya karon og si Pam dili kay hinuroy. Dili sa mo sunod anang klasiha. Og ang iyang gusto mahigala kay nabra si anak nga doktor, si Pam. Di arita sa kwan kay serbisyo publiko gyud imong gusto. Unahon gyud mo basic services. Ngadto gani kas gawa sa nasod mahigala ilang healthcare dito maayo gyud kayo. Mo ginagiuna gitutukan man ang ika magkasakit-sakit dito na ang ilang mga hospitals kumplito. Ha? Dili ka makarelate ani Gobernador Gwendolyn Garcia. Kay di man ka mo adto sa mga district hospital og imong pamilya bitaw magkasakit-sakit dito man tugpas private. Hindi ka karelate. Anya mga pobre dito sa probinsya. Ha? Naunsa maning og giuna gina number 1 suroy-suroy sa Sugbo. Number 2, Sugbo sigurado. Sigurado. Number 3, Sugbo negosyo. Number 4, Sugbo kahanas. Kini Sugbo kahanas unsa man ni day? Og maayo ni okay padayon ni pili-pilion na ning maayo. Sugbo patubig, Sugbo kuryente. Asa man dapitan ni? Kini mga ina ni. Iklaro ta ni ha. Sugbo Simento, Sugbo Sentro, Tourism, Canyoneering and River Adventure. Kini mga pulos gud ni mga kuan nga giuna oh. Cebu Provincial Government Lot Sales, Settlement Account, Mactan Cebu Bridge Management Board, and ongoing projects under the 20% Development Fund. Wa gyud sa health. Straight to the point. Siya laning tawhana, babayhana, ha? Di pa lang undiir ka maigong nagpungpugong lang ta kay undiir, di pa undiir maigong kang balikason. Straight to the point. Klaro ba? Real talk ba? Ma-apply man nato ni ba? Imuan ta mo analogy nga kanang palasayon kay sabton. Si Gwen, siya mo inahan sa probinsya. Kay ikaw may gobernador. Nga ikaw nga inahan sa probinsya, di po sa mga doktors ay, di po sa doktor ha, basahon kanino itong taon. Wapa na sa mo, hatag sa ilang kaisog, mahigala ka ni adto pero karon nana. Tungod na mga higala na hadlok po na nimo ng uban. Gukod kag taman sa ginhawa. Straight to the point. Natanawa ha, magisgot tag klaro yun. Ikaw inahan sa probinsya kay ikaw may gobernador, gipulihan ka karon as manager. Kaya nga naman, ikaw nga inahan,
ang una nimong buhaton, ang basic services para sa imong mga anak. Numero 1 gyud na mahigala kanang unsay maka tabang nato nga alang sa ato mga panginabuhi, alang sa ato mga medical mga higala nga problema, kana magyong healthcare. Wato kag laing nasod. Ilag yung giuna ng healthcare ndakin. Unya unsa bang hitabo agi unsa man nimo ato mga public hospitals as compared during the time of Davide? Layo kayo ka. Straight to the point. Si Davide, sa iyang panahon wa po niya tagain ng suri-suri sugbo dahi nga maoy iya pod. So kanang imo, lahi imong priority. Suri-suroy. Ug nainahan ka, ug ngari pa ni sa panimalay nga, gamayng panimalay, ang inahan, day anak dili nagkasakit, dahilantan, way tambal, halas sige sang suri-suroy, gadwa siguro kag tungits. Dili maoy prioridad. Kanagong suri-suroy, mag-real talk lang kita. Ikaw kinabot mo o yun makanako Inday Ken. O ikaw Inday Maris. Pag primero itong panarbaho, anak gani, na tayo kwarta ron madawat. Numero 1, ganito, una ganito itong budgetan na kina atong kaon yun. Ha? Moabot sa certain level, sa imong panarbaho, sa imong sweldo nga madawat niya, usa pa ka kauna-una dahi nga, noroy ta, na ha? Primero, mahigala ka na yung imong budget una. Babe, kabot pa ta sunod kinsinas. Pangandaman ni mo na. Pagsugod ni mo trabaho, mo pa na imong sweldo, di pa kay kakuna-huna, ikaw Maris, mo yun ka na ko Inday Maris, di pa kakuna-huna dayon og manuloy-suloy ta tag Hong Kong, ha? Paulaulahin na ito na doon tayo madawat-dawat yung mga at least binta-bintahan na gamay, ha? Usa pa ta mo susuroy. Ang una ganito anak, di ba ta kuno anak primero? Ug dunay gamay kwarta may taga ayo sa kay napatay ba nga bayranan. Para ko kana mga empleyado din ha. Unya nang kuno na kagkuan, di man kay nang mag-loan sa ako sa SSS kay akong isuri-suri Boracay. Di man ko magbuot anang kuan na ba? Kuan po na nila, ila po na mahigala magkuan sila. Pero kasagaran yun, ang prioridad ba? Ang paghatag priority ba nimo sa gastuhanan? Ang budgeting ba nimo? Kasagaran yun, ang budgeting, ang unahon yun, unsay basic. Kining imo, ang basic ining nga mga hospital, gitagaan nimo ng mga doctors inhang klaro, na yung mga tambal, giuna na. Ang imong giuna, suruy-suroy man. Nyahangtod karon nga mobiya na kadusik adlaw ka na lang. Maghimo-himo pa kag memorandum, ngayon mong gapuson si Pam Balikwat di sa maka lihok sa iyang mga prioridad. Kato ng 1.2 billion unsa may kalaki ni mo to? May gani ka na. Mayo gani kay na kunan ka, nabantayan ka. Straight to the point. Karon na po do gi-enumerate niya number 1 yung suri-suri oh. Anak lang ka makaingon sa gikalaagan kining Gwen Garcia. Imo gyung gapuson dili man na may priority Pam og ngani kana may makahunghong ni Gwen kana na ba imong suri-suri no mo gani na pilihan gani nimo kay dili na ang mga tao gusto nga kana may priority ikaw may nalipay ana imong suri-suri prangka-prangka ang pagkaistorya naapil lang mga tao kalipay na suri-suri dai tingali na ipipila nga mapudyot lang siya may nagsuri-suri naantay mga mahal pa kay gasto. Alam mo, kuyog siya suri-suroy dito mga kaigalaan. Mas mayo maganin ang ato mga foreigners ang naadiha o natay mga bisita. Musuroy silang ila day. Sila may magkunang mo plot sa ilang schedule asa may gusto anay mo adto. Iyo, pakuyugon na package mo suri-suroy mo. Ikaw may leader. Pag-abot dito sa kwan, musugat ng mga taga-munisipyo. Musugat ng mga kwan, apil-apil silang tanan. Kanya nag-abot ni Governor Gwendolyn Garcia dito, tagaan ko na bulak na. Na imo hatag bulak sa buungan sa kuan na. Unya dito sila ro nagsabot ito day nga kuan paliti bulak masukor man nagway bulak. Mao'y akong nadunggang istorya. Di lang ko mo confirm pero mo'y akong nakuhang istorya nga bida. So gatas Gwen dito nya butangig tagaig bulak.
Kining imong panggobyerno, Governor Gwendolyn Garcia, o kining mga prioridad nimo. Kanang imong pagdumalas Kapitolyo, luod kayo ka. Prangka-prangka lang pag-istorya, ako'y giluod nimo, Gwen. Kanang imong pagdumalas, imong panggobyerno sa Kapitolyo, piting luura. Straight to the point. Mo na nga gipulihan kas mga tao. Kini suri-suri sugbo mo ni kapildi nimo na. Ha? Una-una siguro dali. Mo man kapildi nako ako lang na ipadayon kay ron nga mapildi pos pamila. Paano yan? Paghamong na iya ba? Ipadayon na pala nga mapildis pamila, di mag-artist pamila, mapugo siya ani nga iyang ipadayon ng akong programa. Ato lang yung agi katawa-katawa mga kaigalaan ha. Ato lang yung agi katawa-katawa gamay. Now, kini ni ang magani ni mga higalang doktor nga nagpost ani, taas niyang post ha. Labot ni mahigala sa atong healthcare. Tawo, suri-suri sugbo. Na may pasagdi si Pam sa iyang kuan, gabiha pagkalahi ag batasan ni siya oy. Ang gusto sa mga tao unsaon ng kwartas Kapitolyo, ang health lang gusto. Ayaw pagdiktahi si Pam bali 4 unsay iyang himuon. Straight to the point. Unsa? Karon pa ko ka sugat lagi naning klasiha day. Ang mga gobernador sa una ni ka kana mapildi ba? Munaog man dayon. Ug tinuod ka nagmahal sa sugbo bitaw Gwen. Ay nagpapakaroon ingnon god. Ug tinuod ka nagmahal sugbo. Sports lang ihatag sa sunod nga manager. Ayaw og kanang igapos niya, imong igapos anang suri-suri subo di man na mo ilang gusto. O dili mo ilang priority. Ibutan tag nana sa ordinansa, pero dili na tagalog mo i-budgetan na to og dago. Ha? Ang budget dito ibutan ng dapita, kay dili na mo prioridad sa mga tao. Sikay suri-suri nga daghang gipang gutom, daghang gipang nangasakit. Straight to the point. Adto nimo sa ospital. Tiya mo na sa una, naapay mga dialysis dito, mga higala na capacity ang atong mga provincial hospitals ana. Na capacity. Kay mo arigo ka sa Soto, ang naglinya sa Soto god, kanang Vicente Soto mahigalag, naay mga masakiton, adto na tog pauna. Masangit ba dito sa provincial hospitals, dito sa district hospitals. Kay kining Sotos, national government man guni dayken. Mukiter ni sa mga katong dinagko na mga problema. So katong mga gagmay-gagmay lang nga makaya ra dito, makaya ra mas mga doctors, adto lang na dito. That's number 1. Kaya ang Soto gud karon mahigala ang maglinya sa Soto kanang mag-opera lang daan o kanang mga sakit-sakit na tag 40 ka magpalista ka Soto, ika 40 ka, ika 50 ka. So kung ma-accommodate na dito sa mga probinsya, at least dili na maghuot diri sa Soto kay kanang Soto asa gong Mindanao day mo are. Nya kita province sa Cebu, kita man maoy richest province. Straight to the point. May na magkatilaw sa basic services po ng mga tao. Nining richest province nga sige ni magpanghambog. Nga ikaduha day, gawas ana nga di na kamulinya diri. Ma-accommodate ka dito. Kanang masakiton, kanang pamilya nga dunay masakiton nga naa, mas pabor nila kung tuwa duol sa ila. Naa ng hospital, kay magluto naman na sila, dadon dito, ang bantay, ang mabantay, ang mukaon dito sa makuan. Lahi ba, kanang layo kay kada ka sa Cebu City nga taga-Argao ka. Taga-Sambuan ka daykin. May imong arion Cebu City. Dili malalim, oy. Ang gasto, ang imong katulgan diri. Labi pa ka ng Soto landaan, usa lang ka mo bantay na. Di isa mo alaw og duhay mo bantay day. Usa lang. Di ba nalalimpod ka nang ikaw magbantay kag masakiton ikaw usa. Mabiyaan man nimo na kay biyan sa akin, naipaliton tambal, naipaliton kuan. Wilas kung tuwas probinsya dool sa inyo, na kay mga masugo ba? Takog kalainan, oy. Kiniwa gini tagaig prioridad ni mga higala. O na, may posa usa ka doktor ako ning atagag pagtagad ha. Nga, doon na untay capacity, kato mga dialysis dito sa una day, mabitaw nakasuroy ko ng Vicente Soto, doon naging mga kuan dito kato pag-ayo ang Vicente Soto nga, wala lang sa dialysis kay ang Soto giayo pa ana. Ang mga tao ito na problema sila.
Kaya sa una, dito sa Karkar, dito sa Balamban, dito sa Bugo, Danao, na naman sa capacity. Pag so ni Gwen Mahigalan, nangawagtang. Straight to the point. Ang mga district hospitals, kaya wa niya tagaig priority ang health. Muna labing tinuod ng istorya. Oh, ginumber 1 pa niyang suri-suri Sugbo. Ilang, unsa man ni Gwen, dili ni imong kalaki matang sa pagsabutahe sa sunod nga administrasyon? Straight to the point. Pagkamarukuya nimo, ang mga tao, maunay ni, pili ni Pam kay gusto sila sa prioridad. Mga plano ni Pam, dili na ning imo. Ayaw pagdiktahi, ang mga tao na gusto. Ha? Ang campaign ni Pam Bari 4, hospital na itambal na idoktor. Muna iyang campaign, so muna iyang priority. Ayaw pagdiktahi nga kanang imong sursuro, imong gusto, kay mga tao lahi magusto. Mabitaw nang gipili si Pam, kay ang ilang gusto, si Pam o ang iyang programa. Wa pa'y labot sa mong kabatig batasan, ha? Lagi ko lang nagkatawa-katawa, mga kaigalaan. Kaya karon imo pag yung isingit na mo suri-suri Sugbo pagkagabi, ha? Ambot, di pa lang nakita on the air, di na lang napunta ko'y buhi ang mga pulong, ako lang gipugngan kay niyaman ta on the air man ta. Pero tinuray Gwen, giluod ko nimo Gwen, nanang imong panggobyerno. Muna prangkang pagka-istorya, ha, kay mukihar ba kadayon ang mga magkuan lang, mag-comment lang na. Pero ako ka inon, luod ko nimo, giluod ko nimo sa imong panggobyerno diha sa Kapitolyo. Grabihang pinang mabayana. 12 adlaw ka na lang, ha? 12 adlaw ka na lang dagat pag yung kahimuon dihang karon pa ko kasugatdan kasi, ha? Ang uban mahigala ka ng di naman, pahuway naman nagtarong day. Kinisel, amot sa kay planuhan, ato lang yung ihapan, 12 adlaw na lang, nihot na kay bago sa buhato ni Kajun 30, ade. Una kang gobernador sa tibuok lalawigan sa Sugbo, no? Ikaw ang first pildiro nga mudiman pa nga ang iyang programa ipatuman. Asa ka mangita na? Pildi ka na. Ang imo pag yung programa ipatuman nga ka na, imong programa mo ay nakapildi ni mo. Naunsa na Gwen. Lingo yung tao niya. Ikaw may unang gobernador sa Sugbo, no, nga di manaog sa Kapitolyo og pagkadaghanapan nimo Hesus. Siya po yung unang gobernador sa Sugbo nga iyang vice gobernador iyang Kiko. Kiko man si Davide. Di ka katuo may gala gradual UP Diliman. Gradual sa University of San Carlos. Disugot lang sa gihimo-himo sang Kiko ni Gwen. Yaman ang kutob lang sa pagdukdok sa gabil, di na ganun sa kadibate, di na sa makapis deliberation, wa na. Mao siguro hinungdan dahil do kung Davide nga, abig ko na lang tong iyasad, giufilan ko sang Gwen nga, running mate, wa na siya. Sigurado, kung takang mo daog gagawin na imong kauban, sa una si Magpali, okay man siya. Si Ace Durano, okay. Sa gawin na nag-offer na nga, ikaw may running mate, wa, as gabi di. Bahala na lang mapildi sa dito sa 2nd District. Unang gobernador sa Sugbo nga magdumili og naog, ha? Kagrabihan ng mabayhana. Straight to the point. Ano bang iyang suri-suroy nga halagi unang suri-suroy? Ako nang i-relate ninyo, ha, kamong naminaw ron. Okay naman ang inahan nga nagsuri-suroy, ay mga anak, okay na ba? Labi na itong mga komitaw, okay na yung mga anak na nya, suroy siya. Pero kanang iyang mga anak to dito, dahil gihilantan, way tambal niya, ikaw sige yung suri-suroy. Dudua pa kagtungits. Ako lang nang giagi kato-katawa, ha? Pero kini nga portion sa mahigala sa tagadali mga nabuhi tagamay. Atod ka nato sa SID Panyawan Liniment, ha?
Kini nga portion mga kagalaan, makasama pait ang kahimtang sa panahon karon na pandunay maing balita gikan sa pait kana ang seed liniment oil nga may muhatag og kahupayan sa atong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinaakan sa mga gagmayng mananap o mga insekto, bisan alamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggi malikayan busa gamit na makasama sa seed liniment oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed liniment oil ginama sa Seed Pharma o giapod-apod sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Okay. Kana ba ala suroy-suroy sugbo nya ibot dito may galak kaon og lami nga mga pagkaon. Bungga kay dito bungga na la selfie sila. Pakita nila itong lami mga sudan. Nya ang mga pobre nagtan-aw na unsa man. Naglaway lang taon. May makaako ka ikaw inahan ana. May ka makatuon ka no? Pinigagi ko lang ni katawa. Kato bitaw di paghuman luto-luto slag in if rice pakita ko na nila nga kaong in if rice. Ya dito small bual kaong in if rice. Pero unya ang gibahog dito kay humba man. Askang lami ang sudana Lahi mang pobre og may mukaon. Labi pa mga higalag NFA rice o kanang mga mais kaon mahigalang sudan katutuang tuloy ay may gisudan. Mao nay tinuod. Ikaw kaon la sige suri-suri gusto siya suri-suri. Sige suri-suri. Lami ang mga pagkaon. Unya sugato dito. Purbida. May kay makatuon lagi ni siya. Wala ka matuki maghuna-huna imong mga anak dito nga naglisod. Day, kini ni ang po sa doktor. Kining makapamalandong ka ining po sa ka-doktor mga higala labot ining provincial hospital. Pas dili pa mga kagalaan. Alas 9:52 na i-check sa on to si kasamang Idol Tweety kay katuto ang atong tabang pod sa mga nasunugan. Sabay barangay Labugon, dakbayan sa Mandawi. Ato pangamustahon sa kadali ha. Ato sa tamang higala, mutabang sa ta dito gamay. Kay kinini ang balikan talang guin ron taod ma stress ka nang guin og imo nang hunahuna og maayo ato lang iagi katawa mga higala. Mga tawa lang tagamay. Karon pa ko kasugat ning 12 adlaw na lang siya maglingkod sa Kapitolyo. Pero sige lang gyapon siya buhat og dai nang memorandum ng issue mga higala. May panisuroy ka sa Iran, Gwen. Ato sa dito ka, surusuroy sa dito Iran. Sangan skinitibok ang puwersa sa DYHP, RMN Cebu akos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pilagis pagingon na sa tanang panahon o tanang higayon dalaygon ang Diyos. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.